Straight to the Na atong point. balikan mahigala kay kining hitabo karon na emphasize mga kagalaan ang kahawd sa Amerika sa tibuok kalibutan. So makaingon ng mga tao, Amerika day may hawd dili ICC. Usa man ni pagbadlong si Trump karon sa ICC kaya nila ni? Asas Putin kaya nila? Asas Benjamin Netanyahu kaya nila? Straight to the point. So sa laktod, selective and justice sa international law nga level mga sukid di paminaw. Mao ni ang atong hatagag pagtagad ang discussion mahigala sa international law. Unya unsa may tinuod nga hinungdan og si Trump pangutan-on drugs. Ang hinungdan mahigala nga gidakop kining Venezuelan president nga mao kini mga kagalaan si Nicolas Maduro. Gidakop gumikan kay mauni ang drugs ang hinungdan ani suko si Trump ining mga drug lord, suko si Trump ining adik. Wanan doon na po'y maingon, ala, kisa kay isunod ani nga adik nga dakpo ni Trump. Mo ni ang rason kung si Trump ang pangutan-on, kining Venezuelan president nga si Nicolas Maduro, iyang gidakop. Ang misyon pag-capture dili ang pagpatay. Aron nga moatubang sa korte sa Amerika gumikan sa kaso nga narco-terrorism. Pero og ang Venezuela mahigala may pasultion, ilang gibuhat ni Trump kay interesado sila sa oil reserve sa Venezuela mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Ato nang isgutan na o sa magay katuuhan aning duha. But before ana, ngilngiga sa ako nag-ingon ang coordination bitaw sa pag-attack no. Ang pag-ingon ni Trump mahigala alas 11 mahigalas gabi, alas 11:46. Okay, green light na. Hatag na si Trump sa green light signal. Pag-ingon go na, alas 2 kadlawon mahigalas simultaneous gud. Alas 2 mga kagalaan, alas 2:01. Gi-off mura gi-off ang tibuok ka syudad sa Caracas mga kaigalanoy. Kining Caracas mao ni mahigala ang capital ining Venezuela. Unya kining Venezuela ang travel ini gikan sa US, gikan sa USA, United States of America mga 6 hours to 7 hours. Kining Venezuela makaigalang sikat ni tanawal gado, United States of America. Kining Venezuela part ni sa South America mga sugid paminaw, silingan is Colombia. Mao ni sa mga Espanyol ang mga pinulungan ani tanawa. Ang Mexico mahigala Latin America ni sila. So kini ni ang morning nga maong panghitabo mga sukid paminaw nga diin kung atong matan-aw mga kaigalaan ang pag-attack mga higala gikan kini sa 20 ka mga military bases matud pa sa Western Hemisphere ang ni participate 150 ka mga fighter jets. Paglupad dito mga sukid paminaw sa area gi-attack nila mahigala ang lakar lutang dungan yung pag-attack. Pagpawong mahigala sa suga, moral gi pislit lang gi off ang suga. Unya gi-jam mahigala ang signal. Wag gud ka respond ang ilang military day. Kuyawa sa Amerika og kuanoy. Wag ka respond. Murag natutiyo gyud sila. Pag off sa lights, brown out tanan, ang signal mahigala na jam, bagaman gitirahan dayon mahigala ang ilang headquarters hasta ang ilang airbase, pagkahuman mahigalat tugpa dayon Chinook helicopters ug ang Black Hawk dungan didto sa atop mahigala sa balay nga gipuy-an mga kaigsunan ni ining Maduro. In less than 30 minutes nakuha nila mahigala si kinini ang Venezuelan President Nicolas Maduro o ang asawa nga Cecilia Flores. Straight to the point. Nakuha nila dayon mga sugid paminaw. Kani mo ning pagka ataka dong be ato paminawon kuno mga kunay dong naali. Okay ni, sa DEA na ni, sa New York na ni. Okay, but katong pag-attack sa dong, ato balikan sa itong pag-attack dong, simultaneous attack, na ba to, katong kuan dong? Na ba ni say, kani paglupad ni sa Black Hawk helicopters o kang Chinook, so sige itong bumba mga kigalaan, wa kabantay sila, wa magkariak ang ilang military, hasta mga higala ang presidential security guards, wa makariak na nalipat sila, nga ang Delta Force dili na daay mga kaigsunan sa balay ni Maduro. Unya kining Delta Force suito kini mahigala well trained kini sa CQB, kining close quarter battles. Tanawa ngit-ngit gud ni mga sukid ti paminaw pero well trained ni sila o mga ngit-ngit mga higala nga panghitabo. So pag kuan ani nakuha na nila si Maduro o pagkuha nila ni Maduro mga kaigalaan gidana dayon in less than 30 minutes nakagawas mahigala sa kinini ang airspace sa Venezuela o naadto na mga higala sa aircraft carrier sa may Caribbean o gidana dayon mga kaigalaan the same day
nadana sa New York. Kaniyo? Sus, dago ang butuha, eh. Kulba, kaya ang mga tao gud to nakadungog sa kwanday. Bisag layo ra sa day, ang ilang atop, na bungkag ilang atop. Tungod lang sa gikusgon sa buto, mga sukit paminaw. So, abot si Maduro dito na sa US, may gala sa New York. Pagkahapon na anang the same day, nag-escort niya ang DEA na, ang kining Drug Enforcement Agency nila. Mierda, marico, se prendió ¿Kanao? el peo en esa ¿Kanao? mierda, yo. Oh. Mao na ni mga kagila ng pagbuto. 5 kagib tirahan nila mga kagila ng kwan ang La Carlota Military Air Base ug ang Fuerte Tuna Military Complex. Simultaneous ang pag-attack. Mula lipat sila rin, ang ilang military na lipat. Dito mga kagalaan sa kwan. Pag ilang airbase, na busy sila o kinini ang pangitag pamagyo sa pagbawas sa awa naman. Ang mga computers tanan, wa na. Signal jam. Asang mga radar nila, wa na mo function. Unya na brown out mga kagalaan por bida. Kini mga emergency lights sa mga nanguan. O, tawa. Sus, gabihang kuha na eh. Pag-atake mahigala. Tingil ngiga. Kanya na, pero paspas ang pagkakuha sa kwan. Mo na yung mapangitabo. Vente para acá, mamá. A mí sí, No. cuidado. Sus, kadagko ang mga butuha. Dios mío, santo. Kulba hinam. No. Vaya esto. Ito, biha. Nagkuas mga buto. 150 ka mga fighter jets. Kanyo? Ito, grabiha oh. Sus, kuyawa. Pero impyerno mga kaigalaan na ng kadlaong dako. Kanin ko ano? Walang impyerno kadlaong dako. Bombardeo Miraflores. Son las... ¿Qué hora es? Dime la hora. Dime la hora. Son las 2 de la madrugada. Kanyo? Espanyol ang may pinulungan mga higala. Mao ni dito. Fuertes explosiones aquí en Miraflores. Estamos en la Plaza Oliari. Pare-parehan nas Pilipinas, highly influenced mahigalas mga Spaniards, kita Pilipinas, Espanyol sad mahigala daghani mga Espanyol ato nga pinulungan. Ang Sambuanga grabe gid kayo. Hantod kalon Espanyol pagyapon ang Sambuanga. Oh, kining hitabo ang mga sugid ti paminaw. Pertingil ngiga. Okay, so mao ni mga kagalaan ng mga pahitabo now. Oh, ngiga ning kuana eh. Sus, Ginoo ko. So mo ni mga higala now, unsa man ang rason nganong gi-raid ni Trump kini mga higala, valid ba ni nga reason Straight to the o point. dili ba? Kay daghan man nagkadaiyang mga reactions, no? So ang si Trump may pangutan-on niingon siya mga higala nga kining iyang gihimo mga higala usa kini sa man ni names, lain pa ni nga video names. Lain pa gini nga video. May namagoy mga civilians nga nakakuha nitong video mga sukitik paminaw. Sige, ato ko nung paminawon ko nung dugang names eh, gamay lang names. Kani oh. Siya, grabihan mo rin yung pinano eh. Oh? Sus. Kuyawa eh. Ang Caracas ni Caracas. Kapital mahigala sa Venezuela. Oo. Oh? Okay, lain-lain mahigala ang rason. Si Trump may pangutan-on, ingon si Trump, tungod kini sa kaso nga narco-terrorism against mahigala sa presidente sa Venezuela nga mao kini mga kaigalaan si Maduro mga sukid tig paminaw kini si Nicolas Maduro mga sukid tig paminaw mao ni ang giingon ni Trump kaso sa drugs narco-terrorism kay kini magud mahigalang South America grabe pong drugs anang lugar dinha. Grabe po na kanang Colombia, kanang Mexico, hindi kanang Mexico, North America na nabilong, pero mao nang uban na mga Latin America. Pare-pareha na nato sa Pilipinas. Kanang yung Venezuela, mamaon na nato sa Pilipinas. Pero timpobriha sad mga kagilan, bisa pa man og naay oil reserve sila. Dako nga oil reserve, gumikan sa corruption sa nang ilan diha. O gumikan sa mismanage mahigala nga economy diha mga kagalaan sa Venezuela. Mao na nahitabo diha mga sukitig paminaw. So kini ang pasangil ni Trump, drugs. Ang pasangil sa Venezuela, gumikan kay interesado si Trump sa oil reserve anang Venezuela. Na ato ning tagsa-tagsa unahon ta sa ning drugs, ingon si Trump ay gila drugs na. Kini gilang presidente nga si Nicolas Maduro nagatubang na ning kaso dito sa Amerika ining narco-terrorism. Unya giatangan na ni og barko diha mahigala sa may Caribbean Sea
Kay dunay mga barko mga higala nga mopalusot gikan mga kagalaan sa Venezuela padung dito sa Amerika. Kisa may tigpalusot og drugs kini kung daghang drugs sa dali kanang Colombia. Kanang Mexico, grabe mabuhi man sagod ang kanang tanong bitana day nga drugs kusog kay opium diha. Ang ira bang yuta ba? Grabe kayo ka kuan tambok na ilang yuta nga mo ang opium diha. Mo kuan gyud kana na ang paborito sa opium ba day. So giingnan na sila sa una nga katong panggobyerno sa una pananom lang mo balanghoy kamuti. Pwede kang mananom, pwede man kayo nung mabuhi kasama ni store niya murag malangan po sila ba dugay man dugay ang kwarta aron lamis opium. So kung atong tanahon ang history ng South America katong sa may Colombia may tanawal gud ang mapa dong names atong balik na mapa silingan ni ang Venezuela o kanang Colombia grabe gid ang drugs na diha kay numdum mo tong Pablo Escobar kanio mo na ha kanang Venezuela kanang puwa ang silingan anak kanang Colombia nya dili speakers pod ang Brazil mo na mga silingana mga sugid tig paminaw kadtos Pablo Escobar nabatoy naong si Pablo Escobar dong pakita ko na to si Pablo Escobar mo ni ang sikat mahigala nga drug lord kini Pablo Escobar ni napatay ni siya mga kagalaan dito kuno man ni Cartel de Medellin kini ilang mga lugar dito ni store o kini mga ngan mga kon mga apelyido palpalihar ko sa ato kay kini magud mahigalang mga lugar Latin America ang Espanyol may nakakuha ni palihan na to ba more than 300 years nga under ta sa Espanya mo bitaw gingan lang tag Philippines tungod mahigala pahinungod kang King Philip sa Spain katong Espanya mga kagalaan naka-travel to nakadaghan tog mga kayutaan nga ilang na under na apil ng Pilipinas kini po mga lugar na under sa dinila kanadto yun na man kagamhanan kay pagagamhanan sa una nga mga nasod kanamang Spain ug Portuguese so mo na nga influence na mo na mga sultian la dito mga Espanyol ang sultian nya kana mga lugar mamaos ato kini si Pablo Escobar asama ni siya mao ni ang leader sa Cartel de Medellin murag ilang ayda ba Medellin dito sa norte mga sugid tig paminaw mao ni kini si Pablo Escobar tanawal ko ng mga nga na mahigalag mga apelyido unya napailain kadto si El Chapo daan ang US ana sa una pa nga moapil sila ba sa mga activities sa laing nasod labi na kung drugs ang isgutanan kay kining si Escobar adto man pud palusot may drugs padong sa Amerika ato sa US kini mga taga Colombia kini taga Mexico apil ang Venezuela mga sugid tig paminaw nga nagpayuhot og drugs dito mga higala sa Amerika daghay na nga daot nga mga US citizens gumikan in drugs unang suko kayo sa Trump matud pan Trump lagot siya ini mga drug lords lagot siya ining addict mo na nga iyang kuha gyud mahigala kana si Nicolas Maduro kay mao ni responsable sa drugs didto sa iyang nasod. Straight to the point. Natarawa si El Chapo do, kani El Chapo man ni usano, tawa. Palpalihan rin naong mamaurag ang gin-anggin Escobar, pero kini si Escobar una pa ni El Chapo. Kini si El Chapo mga sukid tig paminaw, mao man ni si Joaquin Maniday. Dili ni first time nga ang US may galam dunay trial nga giadto sa Amerika gumikan sa drugs kini si El Chapo. Joaquin Guzman, Mexico ni. Dili ni taga US. Pero suko ang Amerika, gumikan kay nagpayuhot ng drugs dito sa US. So ilang gibuhat, gidakop ni si El Chapo dito ang trial sa Amerika. In fact, baguhay lang 2016 na konbikto kini si El Chapo may gala, Joaquin Guzman. Pero kini si Joaquin Guzman bata pa ni Escobar. In fact, kini si Joaquin Guzman makaigalan mo lagi idol pa niya ni si Escobar day. Kini magud og tanaw nimo ang kaagi sa ini mahigala ining kuan. Ining bisag kini si Pablo Escobar mga kailaan nagsugod ni kapobre day na in fact sa una Katoliko ang ginikanan ani Katoliko gyud kayo unya kini si Escobar mao ni ang drug lord mahigala sa Colombia silingan ini Venezuela grabe ang drugs anang lugar diha mo na nga posible ka nga tinuod ning kang Trump giingon nga drugs mo hinungdan ini unya dili ni first time nga duna mahigalay personality sa laing nasod nga ilang gikuha gida sa Amerika for trial. Straight to the point. Una kini si Escobar, dito man tani dadon sa US for trial. Wa mo sugot. Aning kamot ni si Escobar nga di sa mada, hantod na patay na si Escobar dito na namatay ni sa Colombia. Kini si Escobar grabe ni nga drug lord dito mahigala sa Colombia. Siya mo'y tigpalusot og drugs mga higala dito sa US adto agis Miami. In fact, ngilngig ni nga kwan, Pablo Escobar, sikat kayo ni mahigala nga drug lord. In fact, sa iyang kasikat, kangilngig, katuwang narco-politics bitaw sa Colombia, sila pumudikta sa mga politiko. Kaya mga politiko, inigdagan,
Mangayog amot sa mga kwan, ginahalan magkakwarta. Muhamot ni si Escobar. Nahimo ka ning congressman ni si Escobar day. Nahimong congressman niya, muamot ni. So ikaw presidente kas Colombia, nakaamot si Escobar nimo, ini ka presidente nimo, di ka kagukod ni Escobar. Hangtod nga niabot ang panahon, grabe na maging drugs dito. In fact, kanang war on drugs, dito gani magsugod na may kas Colombia. Kini si Escobar, na dadoon sa US, kay kapila man yung Blackpay, dadoon sa US, di mo sugot. Nadugay, napatay na lang gini dito sa Colombia, napatay. But sa El Chapo, dito sa Mexico ni, idol pa niya si Escobar. Nakikita pa niya si Escobar, nagpatulo pa ni Escobar, unsaon nga, usap pa pamaligya drugs, ngayon na nakadako, kartel ning ilang kwan, kartel ni Medellin, kining kang Escobar, kining kang El Chapo, Miguel, Joaquin Guzman, kartel Sinaloa, kartel kanaday. Ngilngig kining nga mga kwan. Muna nga kinipod si matod pa Nicolas Maduro, kartel sa gyapon nimo nang suko si Trump. Ikaw may nakadaot sa mga tao di sa US tungod na ng inyong negosyo. Mo nang gipangdakop ni sila mga sukid di paminaw. Dili ni first time nga dunay tagalaing country nga gikuha may gala sa Amerika gida dito sa US og didto ang trial convicto. Straight to the point. Nang atong balikan mga sukid di paminaw, posible ka duha man ni karason nun. Asa man itong tuuhan? Arita mo tuon ni Trump nga maton ni Trump iyang gi-justify. Kini way question ha, ako lang itong gidiscuss may galang military capability sa US, perting ngilngiga yun. In less than 30 minutes, nakuha nila ang Commander-in-Chief sa Venezuela, mga sukid di paminaw. Wa magkariak ang armed forces sa Venezuela. Grabe ka-coordinated ang attack. Di ka makaingon ni lima kag less than 30 minutes. Ang ato rin mauti, Miguel Marawi, sus, abtag. Jesus, ginoo ko. Naabdan gito may galag mga unom kabuan day. Katong sa Marawi landaan, mauti re kontra. Kung saan nga di man, way klarong coordination, no? Katibitong sa 44 nga nung nangamatay ito, Indekin, lack of coordination man to. Lack of coordination. Pag-attack may gala sa kininiang Special Action Force, dili ready nga mo reinforce ang military in case unsay may tabo sa 44. Straight to the point. Kaya may nga military, wa man may pahibaw Lack of coordination, hinumdo mo, ang term nga gigamit mga higala nga grabe kasikat at the time, pagpangamatay mga higala do. Lack of coordination. Nisod ang SAF 44 dito, patay ang 44 ka SAF. Pag naipit sila sa sulod, wa nakaback up nila mga kagalaan, ang military nga naara diha, ang mga sundalo naara sa Maguindanao. Straight to the point. Maingon po sundalo, ang alang, may paibaw Kining attack mahigala sa US matong sa Venezuela day, wa gyud ka sus in less than 30 minutes kuha gyud. Ngano man, ang Navy mahigala naka-station sa Caribbean. Caribbean siyang ilang USS Ford, mga higala nga kwan Gerald Ford diha sa Caribbean. Usa ka na ka aircraft carrier ready to reinforce. Ang ilang fighter jet 150 kabok ang nilupad. Gi-attack nila mahigala ang airbase. Dayon ang Delta Force sakay sa Chinook helicopters o ang Black Hawk helicopters. Mo ni ang Chinook mo ni ang Chinook helicopters. Kining usa Black Hawk ni kining paliha sa mga UE helicopters nato. Kini ni ang medyo itom. Katong usa mahigala nga medyo fatigue ang color nga medyo desert kuan pod siya gamay, no? Mo to sa Chinook. Mo ni ang sakay dito ang Delta Force special unit sa army nga mo'y mukuha ni Maduro. In less than 30 minutes sa kakaingon grabiha sa capability sa US. Kuha nila ang managtiayon. So why question sa iya mga higalang capability? Ngilngig kayo ang military sa US. Apan ang pangutana ani ron, justifiable ba ang ilang pagkuha o dili? Justifiable ba? Unahon na ito mahigalang rason ni Trump. Ingon Trump, drugs ni. Kaya nag-atubang og drugs mahigala, nag-atubang og narco-terrorism nga kaso, kini si Nicolas Maduro, dito mga kaigalan sa US, kay siya may responsable sa pagpayuhot og drugas dito sa Amerika. Muna nga, daan na ng gistanbayan ka ng Caribbean Sea din ha, kaya naagi ang drugs mga kaigalan ka ng mga barko nga mapalusot og drugs. Muna ang daghanay na nga matay na. In fact, noon na mga 100 ka mga Venezuelan ang nangamatay nga giatangan sa US Navy. Ba't kanang mong pagpangamatay, kanang mong pagpangamatay mahigala, gi-question po na sa international level mga kaigalaan, kanang maong pagpamusil, ang pasangil drugs. Tinuod ba ni?
Tinuod ka ang sulti ni Trump nga drugs kini. Kay kining Latin America, kining South America, kining Colombia, Mexico, North America na pero Latin America gyapon na. Kini ni ang Venezuela. Grabe man ang drugs niya. Sila may responsable pagpayuhot adto ba agi sa Miami. Pagkahuman mo katap na nito sa US, suko kay sa Trump. Lagot kay sa Trump mahigala adik-adik ni ako mga tao dinhi gumikan ninyo. Ha? Kining Venezuela mahigala sikat kay ni, kining Colombia, kining mga Mexico, maapil bitan ni kanang mga boxing bitaw pare-pareha sa Pilipinas tungod sa atong kapobrehon sa taon. Mosuod tag pagkaboksingero. May na lang maka higayon ta maka sakatag mga international stage. Sama ni Manny Pacquiao, daghan ta mga Pilipino nga mga baksidor kinsa may magkontra-kontrag boxing lang. Mexico. Kanang Mexico, Philippines versus Mexico, kanang Colombia, kanang Venezuela. Mga boksidor na diha. Ngadto na ang fight mahigala sa Amerika mo na kana bitaw sa Mexico mga kigala na may border na diha. Kuan na sila day maglantip na sila day mo ngadto na mahigala sa Las Vegas. Pag ngadto na kog Las Vegas mahigala tan-aw ko tong boxing Pacquiao. Pikas table na nang ngapi mi dito sa kuan, coffee shop, di na mga Meksikano. Sig pangatawa mahigala na istorya ganto na kung usa kuan na kuno sila day. Land trip pa sila. Mo na ang uban na ng mga drugs ay palusotod, land trip na agi. Susuko kay Trump kay yung Trump di ko musugot anang mga way angay mo lead og country kining drug addict. Manang lagot kay ko ining kwan ingos Trump. Gining ni sa pagsulti ha pero ako nang ibisaya dayon. Suko kay siya maoy kartel kining yang gidala nga nagdag drugas dito sa Amerika na nga daot ang mga Americans gumikan ining iyang negosyo. Straight to the point. Mao to katong nadili ni first time nga doon na mahigalay taga dito sa South America gida sa US dito ang trial. Pero kana sa mga hadlok og dadon dito sa US mo si Escobar nisugot na si Escobar dai suko na siya mahalag mamatay sa dito sa Colombia. Wa gyud sa pada mahigala sa Amerika. Katos Pablo Escobar. Pero kanang kaagi sa ng Pablo Escobar pagkingniga na sa Pablo Escobar nagdikta sa iyang ka-drug lord siya nagdikta sa gobyerno. Niabot ang punto nga siya magbudikta sa gobyerno unsa iyang gusto iyang diktahan ng presidente. Ang presidente sa musunod. Kaya presidente mahigala nakautang ka buto sa drug lords. Mo man ay kuyaw. Kana bitang narco politics nga ikaw karon mayor ka, governor ka or presidente ka. Under ka sa dikta mahigala sa mga drug lords. Mo ni hitabo kining Pablo Escobar niabot sa nang apik. Idol pa ni Joaquin Guzman alias El Chapo. Gikan sa Mexico. Pero mga kaagi ini pobre ra baya gyud. Kini si Escobar mahigala buwag man ang ginikanan ani inday Onya nangita sa pamaagi unsaon nga mo asinso. Anto ni asinso siya mahigala pinagis drugs sus Ginoo ko. Kumon-kumon ning istoryaha ining mga drug lords nato sa ato. Straight to the point. Unya unsa yang gibuhat mo lagi Jaguar bitaw dahi nga ang mga silingan pinangga niya mga silingan tagaan mahigala mga pagkaon tagaan og mga kwan providean og mga unsay gikinahanglan nay usa ka baryuhan dito gip si Escobar mahigala mo ay naghatag og suga inana kangilngig na si Escobar nahimo sang congressman muamot siya mahigala sa mga politiko dito mudagan hantod nga under sa iyang dikta manang lisod kay na kunon pero maabot gyud ang panahon nga na kuan gyud siya nakuha gyud siya napatay gyud si Escobar di man pada sa Amerika kini si El Chapo kapila ni madakpan kini si Joaquin Guzman mapriso ni makabuhi sad kay iya pod mahigalang subornuhan mga gwardiya dito sa prisuhan ngilngig siya kay kaagi ni si kuan El Chapo doon na pa gani usa mahigalang gihimuag tunnel gitong prisuhan dito sa Agis tunnel mga sukit di paminaw antod kadugayan gida sa US pagda sa US dito ang trial sa Amerika konbikto 2016 konbikto si El Chapo naa sa US on buhi si El Chapo si Escobar patay si El Chapo buhi pero dito mahigala sa Amerika ang trial gumikan sa drugs so dili di first time nga doon na mahigalay taga South America nga gida mga higala nga to sa United States of America dito ang trial kini si Nicolas Maduro mao ni ron ang gihimo ni Trump. Straight to the point. Ingon Trump di ko musugot ang mga adik wa kay angay nga mulid sa usa ka nasod nga mo na imong negosyo nga drugs kana nya adik-adik dili na maayo matud pan Trump mabitan na nagdaghan po ni react na iya ay na makaisunod si Trump ani nga presidente sa nga kuhaon ka ani naman kay presidente ka nga maghiwi-hiwi ang baba nga mo'y kuhaon sa Trump ka ha atol ni agi katawa-katawa mga sugid paminaw. Sumo ni ang
pamahayag ni Trump kay nagatubang man og kaso. Na may kaso gyud, existing case. Kana si Maduro dito sa US. O doon na daghang question sa international law. Ang pero di pa tamad to sa mga technical. Alitas pikas po ingon pon Venezuela, pikas bahin ingong Venezuela. Dili na mo'y rason. Marukoy na si Trump. Ha? Dili na drugs. Ang tuyo ni Trump nga iyang gikidnap ang among presidente o ang iyang asawa kay interesado si Trump sa oil reserve sa Venezuela. Straight to the Kay point. kanang Venezuela mahigala sa tibuok kalibutan ang ranking ana lupig Saudi Arabia. Pakita ko dong kaniyo. Countries with largest oil reserve. Nag-una ang Venezuela. Tama? Ikaduha ko ng Saudi. Ikatulo ang Iran. Ikaapat ang Canada. Ikalima ang Iraq. Sunod ang United Arab Emirates. Sunod ang Kuwait. Sunod Russia. Ang United States of America. Unya na yung Libya. Kasi lupig sila mahigala sa lupig sila mahigala sa Venezuela. Munang maingon ng Venezuela, ang rason ana ni Trump, dili ng drugs. Gusto niyang i-control ang oil reserve namo diri sa Venezuela. Straight to the point. Malagmi tinuod sa nekin. Basig mao ni interes yun ni Trump. Atik-atik lang kan Trump mahigala nga drugs. Pero kini iya pamintaha ning iya kay kining US gud mahigala inana kagamhanan sila ginhanglan sa gasolina sa gyud. Kasi bako ka na mga gira-gira bitaw ni Sol, asa man ka lupad bago ng imong eroplano way gas na naa. Ha? So gusto po ng Amerika mga kaigilaan ngap doon nag-ilang reserve sad. Ang ilan na tripan kinisang Venezuela mga higala. Mo nang ingon Venezuela wa me. Di mi konbensido anang drugs. Ang amo ana kana si Trump. Mo na ang ilang vice president dito sa Venezuela. Si Vice President Delcy Rodriguez. Tanawa apelyido ha, Rodriguez. Sus kadaghang Rodriguez is ato. Nakoy kaila taga MCWD kinato, mo spokesperson sa MCWD, Charmin Rodriguez. Kumusta magkana Charmin ron? Shout out on Charmin Rodriguez. Kauban ni Goddess Minerva, Goddess Minerva. Good morning muna, Ma'am Minerves. Kini mga apelyido Flores ba asawa mahigala ni Maduro, Celia Flores, daghanang Flores sa ato. Mauna ni mga apelyido ha kay tungod sa influence pa sa Spain, makatoliko ni parihan ni nato, kamaunig mito ako, kamaunig I believe in God, ha? Espanyol lang. Pero sa kakaingon mo, katoliko ta diri, katoliko pa sa dito, pero pita. Naghanang kurakot dayo. Ato lang niagi kato katawa, ha? Ingon ang Venezuela, dili tinuod ng kan Trump nga drugs. Ang kan Trump po niya tinuod ni drugs ni. Ha? Kanang kamo mga Colombia, kamo diha mga Mexico, kamo diha Venezuela, kamo mooy responsable payuhot og drugs sa amo, nangadaot niya mga Americans dire. Di ko mosugot og adik. Ako ning dakpo ning adik. Kining responsable pag responsable ning drugas. Mo na mahigala nga suko sa ni mga drug lord, suko sa ni mga adik. Matod pan Trump. Pero nitubag ang Venezuela, nipakita man ni demand og proof of life. Si Vice President Delcy Rodriguez, niliman sa proof of life ni inang ilang president, asa man ni. Ang ilang president karon gikidnap man ninyo. Moto si Trump, nagpa-preskon si Trump, nisulti si Trump, di ana mo. Wa ni limo ni Trump, di ana mo sa Maduro. Gipanghambog pa man ni Trump gani nga stunning kuno kayo. Display nila silang power mahigala sa Armed Forces of America, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Now, kini si Delcy Rodriguez, ang ilang vice president, ni-demand yun na nga proof of life. Ang Venezuela o ang katawhan sa Venezuela niingon nga ang interest ni Trump tungod na ng oil reserve kay number 1 sa oil reserve kanang Venezuela, mga sukid tigpaminaw. Ug unya gawas ana nga number 1, nagduda ang mga tao dito dahil kaya nganong niingon man si Trump, kinsa may mo sunod nga kuan diha. Kinsa may mo dumala sa ilang nasod karon wa na ilang president. Ningon man si Trump nga kami sa US mo dumala ana. Samtang wa pa makapili og tarong nga leader bag-o. Pero ang ilang Supreme Court sa Venezuela ni pa-take off na sa ilang vice president by way of succession. Wa naman president, ikaw as vice president, ikaw na mo dumala. Mo na si Rodriguez na mo dumala. Mulang maglibog ang mga tao dito. Nganong ingon man si Trump, gipangutana sa kinsa may mo dumala, sa kami lang sa ang US sa may mudaan na.
Sumunang ningon ng mga tao ha, ang oil gyud niyang tuyo dai gyud. Ha? Oil niyang tuyo. Straight to the point. Katong leader sa opposition. Katong leader sa opposition nga ni Daog. Nga miingon nga matud pa mauto ni Daog may Maria Corina Machado. Unsa man to? Katong may palidon ingon Trump dili lang dito. Ang Vice President ingon Trump dai nga madara ng Vice President basta mosunod sa among mando. Mo nang gituuhan ron nga kini Trump gyud marukoy gyud ni. Ang ilang tuyo gyud ang oil reserve gyud ha. Kay ingon sa kami mo dumala nang nasura sa samtang wa pa makapili og kada na ang tarong nga leader nga dunay demokrasya gyud. Kay kini mo Maduro mahigala gidiktaha gikuan po nila gianggaan po nila dito diktador. 12 ka tuig naman ni day. Wa di man manaog sa siyang pwesto sa Maduro ha. Kanawon po nimo ang record ni Maduro mahigala medyo do na po'y gamay ang kuansa ni. Kay 12 ka tuig na siya sa pwesto indekin. Dele sa naog. Na doon ang eleksyon last year mahigala matod pa gitikas to mong eleksyon, ha? Pero mo lagi na ingon Trump o gitikas to katong nakadaog makatog mo toy tinuod nga nakadaog si Machado mo toy palingkuron sa di lang sad. Aso kinsa man ang Vice President sa depende kung maminaw sa among mando. Mo na ang mga tao nagduda sila kining kan Trump gyud. Ang iyang tuyo gini ang oil reserve gyud dili gini atik-atik ron iyang drugs. Straight to the point. So ang dakong pangutana ron, legal ba ning gihimo ni Trump? Arita mahigala sa isgutanan sa international law. Mismo ang taga-US, doon na mga higalay ni dapig ni Trump, doon na po uban nga wa. Daan naman po lagi kinabahin magining US mahigala kay gusto man lang ni Kamala Harris mo gibudaog unta. Pero Chris Trump, lahi po ni Trump ha. Ang iyang execution o military execution ngilngig kayo kantong kang Soleimani, paspas kayo. Kantong sa Operation Midnight Hammer sa Iran, paspas kayo gigamitan tog bito bomber mahigala nga di madetect og mga radar, ha? Paspasan kayo, kini karon paspasan in less than 30 minutes ngilngigan pagka-execute. Pero pangutana lagi nako, ang uban mahigala mga citizens sa Amerika niingon kining gibuhat ni Trump illegal ni. Kay kining atong constitution sa Amerika nag-ingon man nga kanang gira manggod. Ang gira mahigala mahimo lang na kung ang Congress muhatag sa iyang approval. Straight to the point. Mo ni ang argument karon suko ni Trump ha. Ang nasuko ni Trump mo ni ang argument nila. Nga sayop si Trump because ang US Constitution nag-ingon nga dili pwede nga mungadto gira mo engage sa gubat ang Amerika without the approval sa US Congress. Straight to the point. Kini si Trump nagbutbuot lagi ya. Wala mahigala kahibaw ang Congress. In fact, nasyak na lang ang Congress nga mo na nahitabo na ng operation mahigala sa US military. Straight to the point. Mao ni ang sulti sa mga supak ni Trump. Na katupod mahigalang mga dapig ni Trump. Napo sila argument. Naman po sa balaod po ingon si Trump. Wa man ko mo ingon si Trump, di man na gira. Kanang gira, of course, mangayo ka og authority approval sa Congress because ang power of the purse naa sa Congress. Ang power of the purse naa sa lower house of Congress. Kinahanglan sa mo approve because umuyon ka gira mag-involve na kwarta indekin. Magkinahanglan na mahigalag budget. So i-appeal na sa ilang budget dito kung panalitan mo adto og gira ang US, aprobahan sa US Congress because ang US Congress mo allocate sila og budget para ana. Di man nalalim ng gira mahigala. Kanang mo adto gira mga sugid tigpaminaw dako kay nagasto. Ang mga bala ana, ang mga armas ana, ang mga pagkaon pa lang ana. Dako kay nagasto. Muna nga dili pwede nga way approval sa Congress. So kining gibuhat ni Trump. Ngayang gibuhat sa Venezuela without the approval of Congress, usa kini kakalapasan sa ilang constitution. Straight to the point. Matod pa mahigala sa mga suko ni Trump. Nya katong dapig ni Trump, ingon po dapig ni Trump dai nga. Wa man na mo adtos gira si Trump. Di ba na gira? Kanang pagdakop sa ilang presidente, dili na gira. Part na sa law enforcement. Straight to the point. Kay naway kaso sa drugs. Narco-terrorism yung kaso. Sudak po na to siya. Dili ni gira. Law enforcement kini. Mo na ang kalusot Trump ang napita day.
Bisa pag ilang sang scores Trump, makalusot yung ang abogado ni mga ngilingig bisad. Waman man to gira. Gidakop na to kay dunay kaso na. Parihan na dito sa ato ba na yung mga drug lords nga na adakopon, presohon, di man nagubat. Law enforcement na. Nga dili ni first time nga dunay taga dili taga ato nga atong gidakop. Kanto bila sa Chapo o dili man to ang trial sa Amerika. Ha? Wala ni dakpa, wala ni dili tagira atong himo ani. Ang atong gihimo ang law enforcement nato. Mo ni ang palusot ni Trump mga sugid ti pabinaw. Unsa may karainan ani sa gibuhat sa Amerika ngadto sa Iraq kaniadto. Nasayop ra bang US adto? Ingon sila atong gubaton gyud Saddam Hussein tungod kay dunay weapons of mass destruction. Kadto mga higala sanction to sa US Congress. Ang kalainan ato kay ang US Congress mihatag gyud og authority sa ilang president nga mongadto gira. Sumudto gigubat mga higala ang Iraq. Sus na sayop mga Amerika mingon Amerika wa man day weapons of mass destruction abinog naa. Karawa na patay na Saddam. Kanto Saddam Hussein sa bugirom sa gudto Saddam Hussein day. Maglabi ang galbo bahalag mamatay siya basta ang iyang galbo naa. Wa man sa siya mutugan ginan nga naa kay weapons of mass destruction mo katawa man lang ni nagduda ang Amerika naa gyud ni. Ha? Di man sa siya mutugan sad, ha? Pag-attack pa mahigala sa Amerika dito ay sus. Dugmok in town Saddam Hussein mahigala. Unya pa sa ni announce nga pag tan-aw na wa man di ay abi na mo na ay weapons of mass destruction wa man di ay. Kadtong gibuhat mahigala sa presidente. Gitugutan ba to sa iyang US Constitution ang tubag gitugutan? So, violation ba to sa Constitution nila sa Amerika ang tubag dili? Nga naman, doon na to'y pagtugot sa US Congress. Nga atakihon gito mahigala si Saddam Hussein. Pero sa international law, doon na ba'y kalapasan ang tubag? Yes, doon na'y dakong kalapasan. Nga naman, ang 5 countries, permanent members of the UN Security Council, wa mo pirma, wa mo approve. Nga ilang atakihon mga higala, ang Iraq. Kisa may nagkasinabot na to, ang Great Britain o ang Amerika, ang Britanya at Amerika ilang i-attack ang Iraq. Wa mo pirma ang China, wa mo pirma ang Russia. Pero ni attack mahigala ang Amerika, may attack mahigala ang Great Britain. Question, mga ICC, nakalihok sila? Dili nila kaya? So, sa laktod, karon kanang Putin, gi-attack mahigala ang Ukraine, daghang patay. Kini karon, kanang kan Trump kagihimo. Kanang kan Benjamin Netanyahu, kaya sa ICC dili. Ang mahitabo ini ICC, kung kinsa lagi kayahon niya, more yang mahukman. Kay wa man say power mahigala nga modakop sad. Straight to the point. Niyadtong panahon na si George Bush maoy presidente sa Amerika, nato siya pagtugot sa US Congress. Nganong na may pagtugot kay mongadto sa gira. So insofar as US Constitution, US law mo'y atong isgutan, dili to illegal ang kang George Bush sa ilang balaod sa Amerika. But sa international law, illegal. Kining gibuhat ni Trump, wa may pagtugot sa US Congress, illegal ba? Dibatihonon. Nga naman, ingon Trump, wa man ko man to gira. Akong kuan law enforcement pa ni. Paliwat to kang Soleimani day. Pagkamatay ni Soleimani, drone ang gitira. Ingon sa wa may pagtugot sa US Congress, ingon sa Trump, wala ko mo patay ni Soleimani aron magsugod ang gira. Atong gipatay si Soleimani aron ma-stop ang gira, dili masugdan ang gira. Straight to the point. Kuya to argument ni Trump dahil numdum ka. Sa wala to patya si Soleimani aron magira. Gituyo to nato nga atong gikuha Soleimani aron way gira. At tinuod yung way gira. Kaya kato Soleimani magud mao to ilang leader ba sa Iran day ba? Nga mo'y mag-instigate, mao to'y mag-leader nga mo gira. So kung kuhaon ng leader, awa na gira kay wala mang leader. Pero atong isgutag dugang ni mahigala mga isgutanan sa international law mga sugid tig paminaw bida. Ang sunod pangutana kining warrant sa United States of America, pwede bang ma-implement outside sa iyang jurisdiction? Dili naman na US oil, dito naman as Venezuela. Ato nang tiwasan ni kaugmaan lang mahigala kay ano pa tayong oras. Straight to the point.